to si Pidjong eh. Huwag ito'y ayo tawana ba na miya. Dahil dinalo na po itong pagkaon. Yawasa tawana oy. Abi na kong magdungan miglakaw. Iya man kong gibyaan. Asa naman to si Itan tao, noy? Gimingan ako itong bataa ba? Ginagunong! Iyo ka mohunong! Uli mo ina ka, ngano na paguyod mo ka? Grabe ng manggatan! Pila na kabulan, wala yun minakuban. Wala man po diri abay. Asa juga tong tawana ba? Panahon na siguro tan para pangitaon ka nako. Kay gusto na nako makita ta. Kapoy naman ko ng style ay aha naman si Pidjong ron ay. Sok! Dalo bining tawana oh. Yata ni tawana mo sunod-sunod mas kuha. Yata yung tawana ni magpabukod-bukod bampod. Dili mo tanan ko sa pangayuan. Litsi man ang tawanan ni di man munda gukod. Nga ano naman si Pidjong madlok na magtao. Mura na magnabuang. Gikapoy nagyugay ko. Grabe na unsa may tawanan, unsa may tuyo ani ano sige magukod. Wala man to ko salaan eh. Sa may buhaton ako ani para makaikyas ko ni tawana. Asa lang to si Pidjong eh. Pag layo na magitog nabtan, muli lang siguro ko kaya di na ako tumapsa na.